Hello, good morning. Kini si Tita Ay mutabang sa mga ginikanan nila ni Mami Daddy, Mama Papa, sa even sa ate ug kuya ug sa mga estudyante sa pagpasabot sa mga leksyon sa grade 5 math. Pwede sad ni magamit sa grade 4 ug 6. Pero before ta mag-start sa lesson, kibali murag tutorial kay lagi tungod sa pandemic ang mga parents mao naman ang mga teachers karon sa mga bata, so dili sad ikalimod nga nay uban parents maglisod gyud og tudlo sa mga ilang mga anak sa mga lessons sa math. So karon tudluan nato ang first teacher sa mga bata, ang mga ginikanan unsaon gyud pagtudloan ni nga mga lessons. Guide lang ni kabalo ko mga bright ang mga parents dali ra ni sila kasabot. But before that, kining unsaon pag-memorize sa multiplication table kay lisod gyud mo padayon ta sa atong mga math lessons kung ang bata mismo wala ka memorize sa multiplication or wala gyud. Yes, mao gyud na siya. So kini, so usan ni siya sa guide or secret noon saon makabalo ang bata sa grade 5 math. So inani ni siya unsa instruction ani, kita nimo na di ba, ABCD, that is line ABCD, row 1, Roman numeral 1 2 3 4 to 9 here. So 81 ni siya ka multiplication combination. So multiplication ang pamaagi unsa ni pag-answer. So kibali 1 times 2, 2 times 6. Pero ang pag-answer ani gamit lamang ang mata. Walay saba-saba. Dili huna-hunaon pa ang answer. Dili mo hangad sa langit ug sa yuta, di na mag-calculator kanang diretso ra man siran. Utuon ko ansiran ang mga kombinasyon diri sa papel, isulat diretso nga dili kinahanglan huna-hunaon. Kung huna-hunaon gani labyan, dili maglaya, dili mag unsay tawag na, dili mag ilaron ang sarili, ang kaugalingon. Okay, inana. So, ansiran lamang ni sulod sa 5 ka minutos for first test. 5 minutes for first test. Okay? Nasabtan? Pero kung ang bata medyo arang-arang sa multiplication, pwede gyapon siya 4 minutes na lang. Okay, try na to ha, dry run. I-ready ang timer. Mami, i-ready ang timer. So, example, inani ni siya pag-answer. Dili magsaba-saba, wala gyoy saba. Matara gyud ang gamitod ug ang kamot. Okay, nasabtan? Okay, start na ta. Let's try. Ready na mga mami ug mga bata? Ay, before that pala. Downloadable ning akong form. Pwede kong mag-download para magamit. Okay. Sa mga mama, pwede ma-download. Okay. Ako ra ning i-attach. Okay, so mag-start na ta. Ready. And the timer starts now. Agoy. Maura gid na akong naansiran. So dili na pwede ibalik. Inana ha. So time is up. Dili pwede mubalik kay kung ibalik pa nimo, meaning wala nimo naansiran diretso. Inana. So ang sunod buhaton ani karon sa mama mo, kibali example lang ni nga mora na naansiran sa bata first test. Okay. Inana. So ang sunod buhaton ni mami, i-box ang mga wala na ansiran.
Ay, naunsa man akong ballpen, di man moagi. Gamit sa red ballpen kay teacher naman si Mami. Wala daw ni naansiran sa bata. Ay, daghan-daghan manggit po di ay. Okay lang na, Mami. Mga bata, okay lang na kung wala mo'y naansiran. Ang nakaanindot ani nakapatsada kung ang second tests daghan na mong naansiran. So, meaning, dunay improvement. Okay, i-box tanan. Daghan gidi ay. Sample inana. I-box. Ay, dili na pwede. Kinansiran ko man na ito. Mas maayo ning Bisaya. So, kini nga topic nga leksyon, nga guide sa mga parents, exclusive lagi din sa Bisaya. May lain. Okay na. Diya pa. Okay. Ay, nakalimot ko nga dapat maghatag de ko wrong answer. So, example, 3 times, kaning 3 times 9. Nag-answer daw ko og 27, 28 daw kong gi-answer. Example lang na. Okay? Dayon, mag-check na dayon si Mami sa... Oh, nag-check naman actually si Mami. Gi-box lang niya ang wala na ansiran. So, 2, 12, 6, 14, 6, correct? 5, 18, 8, 5, 15, 7, 3, 2, 1. Agoy na wrong. Wrong ko no na. Okay lang gid ni mga bata. Agad mo ka-discourage kung daghan mo og wrong. Malipay gid mo pagkasunod nga test. Daghan na mo check. Okay, 4, 10, 7. 9, 12, maugma ora. Okay? So, karon next, ipon, ay naman ito yung narong no, na narong. So, katong wrong, i-box gihapon to. Yan. Okay, so, sunod buhaton, ipon, dili ang check, kung dili, pila ang nakasulod sa box. So, kani, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 35, 36, 7, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. 47 ang score over 81 kay 81 manikatanan. Okay, so mura niya ang score for first test. Test number 1. Okay ra na. So, ang sunod buhaton, mag-andam-daan o magkuha na rin o maghimo tag flashcards. Okay, na diya. Flashcards akong gibuhat, kartulina. Pwede sa mga karton, bisag unsa diya. Kung doon na may index card, pwede. Kung na may mga multiplication table flashcards, multiplication flashcards, kato pwede to, pero guntingon nyo ang answer ato. Pwede. Kung di ka po yan na sa magsulat-sulat. So, kana. Ibalhin dayon ning mga number, kana siya, dinhi. Kanang nakabox. So, 2, 8. Wala siya ka-answer. Ani. Dayon, 9, 4. Okay. Dayon, 4, 9. Ang bali sa 9 po siya ka-answer. 3, 6. Taman sa mahurot nimo na og answer. Og transfer ang mga number dinhi. 4, 6, 4, 3, 5, 5, 8, 6, 9, 7, 7, 5,
7, 8, 8, 9, 8, 4, 9, 9, 6, 6. Ug padayon pa mo. Okay. Sunod buhaton. Kibalik ka ni siya, mao ni tanan ang wala na ansiran sa bata diretso. So, ang sunod niya buhaton, kanya din ang iyang praktisan. Sample, 6, 6. Siya ka-answer. Lisod siya ani. So, tabangan na ni mama. Ibutang din ang ansiran. Lisod mag. Oy, kanik 35 ka-answer siya. Oy, kanis. O, 25, 12, 24, 18. Oy, nauna pa siya. Okay na lang, dili pa. 16, okay. So, kini nga side, naansiran niya, kini wala. So, balikon nato ning naansiran kung na-master na ba yun. 100% mastery. 16, 18, 24, 12, 25, 35. Oh, ansiran. Utrohon pa yun. 35, 25, 12, 24, 18, 16. Okay, iset aside. Diyan na. So, dili na punta. Ana. So, kini na po ang practice-on. Kana siya na, ansira na daw na. Practice-on. 36. Mauta na, mama, unsa din ko na yung 36. Okay, 36. Kani, kabalo man taan ni, unsa 5, 10, 15, 45 na ini. So, dapat i-memorize sa mata. I-master sa mata. Okay, dili gihapon. 48, pero lisod. Gilutukan pa. Lisod. Inana la ang buhaton kada. Binaka-answer na ani 32, 81, 36. Kanang okay, inana. So baliko na pod mo ra gyapon ang buhaton. 36, 81, 32. Putruhon 32, 81, 36. So ilahi na dayon tong na master na. So kanina pod ang balik-balikon hangtod mahurot. Pag mahurot na, ready for test 2. Pero sa test 2, i-lessen na ang time limit. So, from 5, mahimo na dahil 4 minutes. Okay. So, inana lang ang buhaton. Sayan ra kay mga mamiba o mga bata. Ang kinahanglan na gid ani, tiyaga. O ganang honest. Inana ra gid, tiyaga lang yun. So, mao ra gid akong ihatag sa inyo nga tip or secret nga aron mahimo tang dali makasabot sa mathematics nga akong i-tutor kaninyo sa mga umaabot nga mga adlaw. So, maura ni sa pagkarong buntag, karong adlaw, mao sa ni akong ihatag kaninyo. Og daghang salamat. Maghulat ko sa inyong mga feedback kung unsa man nakatabang ba or dili para ato sang ma-improve ni nga pamaagi kung saon na ako nga matudluan og maayo ang mga parents ug mga ginikanan. So hangtod sa sunod, kini si Tita Ai Ai, maingon kaninyo, I love math.